Importante nga buhaton sa mga panday is maghimo siya og linsa para mao'y basihanan nga mo-reveal tanang file sa haloblak nga itaod diring dapita. Kung ang panday gani nimo wala gagamit og linsa, either maayo na mo mata-mata or last day na lang niya sa trabahoan. What's up mga nyor? Karon di ay ang ato ang ika-third day sa to ang propose multi-million kagraba nga kanal. Karong adlaw mailisan na ato ang kawayan nga koral. Tungod kay medyo gabok-gabok na ug doon na po'y halas nga makasulod og dali sa to ang property. Ang una nga gibuhat nilang kuya, hinluan ang mga sagbot nga duol sa atong property para nga makalihok sila sa pagtaod sa bag-o nga koral. Mao ni kinabuhi sa probinsya na kay property tungod sa kaawaaw ug kasagbutan. Ang imong una nga silingan, halas og ilaga nga kanunay mo bisita sa imo ang panimalay. Muni amo ang luyo nga bahin sa balay. Inyong nakita ang mga sagbot ug mga gabi, mga kanaka, lapas gud sa tawo ang gitason. May pa ang sagbot, dili atimanon mutubo og dali. Pero kita nga naay nagatiman, wa man gyud ta natubo. Salamat sa Ginoo kay gipatagamtam tag-ulan. Mo gani akong gipaabot ba nga matistingan ang ato ang gigama nga kanal kung epektibo ba ug makakiter ba siya sa ato ang left and right nga property sa bundak sa tubig. Labi na sa tulo ka property kita ang naa sa ubos-ubos ug hansakanan sa tanang tubig ulan. Muni ang basihanan sa ato ang project nga kanal ang graba. Ang usa ka palahan ana nana siya sa 1,785 ug kining usa ka bunduan nga graba moabot po ni siya milyon ka buok. Ug diring dapita gisugdan na pud ni kuya ang koral ug kanang 5 ka layer diha nga pile sa hollow block mao na ang ato ang kanal. Sa pagpile sa hollow block, usa sa mga importante nga buhaton sa mga panday is maghimo siya og linsa para mao'y basihanan nga mo-reveal tanang file sa hollow block nga itaod diring dapita. Kung ang panday gani nimo wala gagamit og linsa, either maayo na mo mata-mata or last day na lang niya sa trabahoan. Usa ni sa pinaka-importante para dili magkahiwi-hiwi ang file ug dili ka madak-an sa pag-finishing. Mao ni ganado kaayo si kuya mo file og hollow block kay tanawa ang tighatod niya og hollow block og ang iya ang commander. Kay og sa balay maander-ander siya, diri na siya sa site makabalos. So diring na lang ko kutob, babush.